Niingon siya sa iyang pangutana, Ma'am Eli, ngano mang naay lalaki nga magpa-assist sa iyang performance sa kama. Dili tigali siya sure o ang iyang performance na satisfy ka. Wadag way ka ni agulo. Mo biya na mga timailhan nga makaingon ng lalaki nga ay kani. Naigog yun ako niyang bilahan. Na target yun ang palupyan. Kay ni agulo man. Halano, hinahanglan jud mong mahibalo sa strategy. Kay ang mga lalaki, ganahan po na silang mahibalo kung giganahan ba mo, gilamian ba mo, na-satisfy ba mo sa ilang trabaho. O, kay na may ubang mga partner, inikando sa bana, di manintawon mo riat, mura manintawog ihaya, maghilom raman, wa may reaction. So matingala ang banag, buhi pa ba ni siya? Na antimano ni kay, wa naman ni ginhawa. Munang magpa-assist ang mga lalaki. Kay para, sa second time around, mahibalo na siya kung saon pagbirada. Munang importante kaayo ang tingog sa romansa. Para magkaabot mong duha. Agoy ka. Para kabalo siya kung saon na pag-atraka. Dili kay namang uban mangong mga asawa. Di man ni siya binastos. Kay pangutan namang yun ni siya. Nga nganong adunay mga lalaki nga magpa-assist sa ilang performance sa kama. Which is true. Kaya na may mga asawa nga naibirada sila mga bana. Minura nga, makayo pula mo na yung bana. Unsa ka na, gipanugnaw ka or gitakigan. Naman po yung mga asawa nga inigkaryada sa mga bana kay mga naunsa man na oy di man na mao pataka lang gyud mo muna inyo mga bana maglibog ninyo usahay unsa man ni akong asawa nalipay ni siya or gamulto. Muramag nadaplosan unya ba kanang gihapdusan? Naapoy mga bana nga madiskaril sa ilang mga asawa. Kay di man kabalong mo dala sa tingog sa romansa. Pagbiradas ba na masabag ingon agi hinayi agi mao na diya pag senior citizens na ng inyong mga panakyuran imong ba na mawadaan mang gyugana ana ilalimang ka inigbirada niya misya ka hinaya dong ako undang agi Besige ko na. Ikaw ba na? Malipay ka? Mawadaan ko na gana mga day. Unya, napi ubang mga asawa nga lalom kay mga tingog. Kada bang imbis ganado na kay ang bana. Unya, pagbirada, pagtingog sa asawa, may mo, Mausa naman lamang na, tarunga sa ninyo pagdala. Nili kay pagbirada. Shhh! Dapat mangtas pug ka para dili na masigig pa-assist na imong banag. Lami ba yung performance? Na unsa kadag, nalipay ba kag? Wala ba? Kinahanglang minggo ka ito nga, ana, dapat. Di ko ka magpaluya-luya. Dapat ko, bahalag, katukan ka. Iyaga ko,
gyud ka. Mura jud ka katong tuora bag iro nga gibitok. Kabante ka ng iro nga mag-igat galing niya gibitok. Anak gyud. Para ganahan ng inyong mga bana. Dili kay Murag baka nga natuok sa punuan sa kawayan. Laruhan na niyo diya. Unang insakto na ng mga bana na mangutana sa ilang mga asawag, ilang performance, lami ba? Magpa-assist yun na sila. Kay para sunod nga inkwentro, pirting patsadaa, umbangulanay guni, bahalag makautot, iyagak good. Bahalag di kaihi, iyagak. Lagot ko ninyo, minyo mo. Wa mo kabalo sa mga strategy para malipay inyong mga bana. Nauban pang bulagan. Nga di makabalong mo iyagak. Agi. Jesus, naunsa, nabuang. Iyagak, God. Murag katong iring bang gilapuag tubig inilit. Gana kag ending. Munay lami kay happy ending. Abat de ang ending. Ay! Tarungan na inyong minyo diya. Lagot ko ninyo. Di ko ganahang biyaan mo sa mga bana maunang tumanag yun ning akong mga tambag ninyo para inyong mga bana satisfied kayo, ha? Tarungan inyong mga desisyon sa kinabuhi kay na! Laitan ko ng inyong mga fallopian tube.